pag-ibig mo ako'y tutugon. Dakila ka, O Diyos ang puso't kaluluwa'y alay upang purihin ka. Ngayon magpagkailanman, pag-ibig ko'y sa'yo lamang, O Diyos. Walang hanggan kong awitin. Dakila ka, O Panginoon, sa pag-ibig mo ako'y tutugon. Dakila ka, O Diyos ang puso't kaluluwa'y alay upang awitin. Nadakila ka, O Panginoon, sa pag-ibig mo ako'y tutugon. Dakila ka, O Diyos ang puso't kaluluwa'y alay upang purihin ka. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Minamahal kita, sinasamba kita, sa aking buhay ay ikaw. Tao, adunay maayong plano ng Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyog mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygo ng Dios nga naghatag og kadasig, kalampusa kadaugan sa ato ang pagpuyo niining naong sa kalibutan. Diin kanunay ta nga nagbadaugon og nagmalipayon, nagmalinaon sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Sa atong pagsugod mga kaigsuonan, ato ning ablihan og ato ning sugdan diha sa mga pagampo, ug akong gihangyo matagusa sa pagduol pagdangob ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, diin imo kami gihatag kadaugan ug imo kami gihatag kalampusan. Amahan, salamat o Dios sa walay hunon imong pag-atiman ug pagpanalipod, di nagmadaugon kami sa pag-alagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga magpanalangin kanunay sa among kinabuhi, sa mga pulong nga mo'y among ikinahanglan nga masabtan ug mabatunan, aron mo'y among ma-apply ug may kinabuhi, aron kami mahimong masinangkapan sa pag-atubang diha sa imong hukmanan. Bless ka naman tagusa sa mga pulong nga mo karong madunggan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Maayo nga pakiguban og maayong gabi ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga nakasud na sa ato ang live. Maayo nga pakiguban ni Sherwin Dayani Gading. Maayong gabi pastor. Kumusta? God bless. Salamat kayo sa imong pagpangumusta. Okay ra gyud mi. Ang Dios naghatag kadaugan ug ang Dios nagtagbo sa unsay gikinahanglan. Maayong pakiguban ni Prince Raul Romano. Maayong gabi pastor watching here in Mabinay, Negros Oriental. Morning, Fritz Paul. Dili day Raul Paul. I'm sorry. Si Randy Putin Senior. Good morning, good evening, Pastor. God bless sa inyo, Pastor. Request ko kanta ako, Pastor. Watching from Mabuhay, General Santos City. Kupti ako. Ako ang tagaag pagtagad ang i-request diri sa ato nga programa. Kopti ako. Diri lamang sa ato nga panaguban sa programa ngang pulong mo kinabuhi ko. With Shine FM 101.3. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw. Ilabi na ni Aldi Iconar o Emilio Gabugos. Og ni Philly Impes di si Bing Dandan, si Prima Tulabing Selvano. Matod pa maayong gabi pastor. Kanina wala ko kabantay imo live. Naabutan ko patapos na tanaw na lang ko replay. Gabasa Bible Corinto 1 kapitulo 2:3. Pastor request ko kantang lahotay. Mayong gabi, may pagpaminaw Sister Prima Tulabing Silvano. Mayong nga pagiguban ni Rodsel Gabas Singgit. Maayong gabi, Pastor, og sa tanang viewers. God bless. Og ni Jubilin Felix, maayong gabi. Og ni Rodsel Gabas Singgit. Maayong nga pagpaminaw, maayong pagiguban bisan pa ni Jimel Reyes. Matod pa, good evening Pastor, naglantaw ko sa imong live. Salamat kayo sa inyong pagsunod, ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Gina Kamahalan. Mayong gabi Pastor Gideon. Kumusta mo tanan uban sa tibok mong pamilya? Salamat sa Ginoo kay gitagaan na pod kami og kahigayunan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Aron mo samot o kalig-on ang ato ang pagtuo sa atong buhi nga Dios. Salamat sa imong kinabuhi Pastor uban sa tibok nimong pamilya. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Mark Joseph Monticelio, ni Cirila Sagansay. Maayong gabi og ni Ginalyn Rico Wagas. Bless evening Pastor, sige chud ko pantay imong program. Pastor, ganahan kaayo ko mo subaybay Pastor. Dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi pas uban sa imong tibok pamilya og salamat sa Dios sa matag adlaw nga iha kitang giubanan sa watching from Carcar City, Cebu. Ika ni Chinalyn, no? Salamat kaayo Sister Chinalyn. Good evening ninyo diha. Og maayong pagpanihapon sa tanang nanihapon. Kumusta man ang inyong sudan? Si Ignacia Gabas, maayong gabi Pastor, watching from Bayawan City. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Janet Varliso og salamat kaayo sa makugihon ni Mark Joseph Monticelio sa pag-share sa atong programa sa iyang mga kailahigala og sa iyang pamilya. Si Janet Varliso, matud pa maayong gabi Pastor watching in Qatar. Request kog song Pastor pagkamaayo mo. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Antonio Matugas. God bless Pastor, maayong gabi request ko para sa iyo. Sa manim para sa iyo. Si Jimuel Reyes request awit makalangit lahotay. Kaya ko na ng kantahon. Si Mark Joseph Monticelio Pastor, intraha ko sa imo ang GC.
Mura og next na lang group, Brother Mark, nya ako rang i-announce, ipahibalo raw niya nako. Kay ang nilahutay karon mura og 5 ra ka buok. Pila ka buok ang kanabitang mihangyo nga magpa-apil sa GC, pero ang milahutay 5 ra ka buok. Okay gyud kaayo. Importante interesado. Si Maria Presente, good evening sa lahat. Magandang gabi sa iyo dyan, lalo na sa mga kasama niyo dyan. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Matod pa sa atong igsoon, Pastor. Napakahirap. Kasi parang mayungit daw siya kay Tagalog talaga dyan sa Manila. Si Rila Sagansay Turins, amin pastors from Cebu. Okay no, salamat kaayo sa awit makalangit nga gi-request dere. Kopti ako, awit makalangit pagka maayo mo. Gikan sa akong igsuon, Pastor Sapri Candelario. Matod pa, maayong gabi, Pastor Gideon. On air na ka sa Shine FM 95.3 Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone ug sa tanang followers, mga listeners, mga viewers sa FB, Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong gabi sa Matagusain. Also sa mga OFW nga nagsubaybay sa ato ang programa. Maayong gabi ninyo, Pastor Sap. Uban sa ako mga pag-umangkon o ni Brother Usward o sa tanan nga mga kaabag sa buluhaton ni Kristo. Mayong gabi. May gabi may pagpaminaw sa atong mga pinalanggang suking tigpaminaw diha sa Shine FM 95.3 Palok Santo Niño, Tanhay. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan dihas ilihan nilang Brother Luni. Maayong gabi ninyo diha bro. O sa tanan atong mga kaigsuonan nga nagsunod, nagsubaybay, matod pa tulo ka trompa ang gapalanog-lanog. O maayong gabi sa tanan no, sa tanan nga makadungog makabati sa atong programa. Kamo ang number 1 sa Shine FM. Kamo ang number 1 sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo. Dalaygon ang Dios nga maghatag ninyo kalipay o kalinaw. Butang nga dili nato makit-an sa salapig bulawan bisan sa mga butang sa kalibutan. Ang kalipay kalinaw makit-an og mapatunan lang nato diha sa pag-alagad nato ngadto sa atong Dios nga Amahan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Jovel Isugan. Mayong gabi, Pastor from Giholngan o Gina Kamahalan. Request kong song, Pastor, Saad sa Dios. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka na ako. Tugag ko may gininhawa. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Mace Gigi. Mayong gabi, Pastor. Og sa tanang viewers, pwede request, Pastor, Power of Love, Hillsong Tagalog version. Daghang salamat. Sunod na ako, ang pagmamaayo mo, nguna'y nagsunod na ako. Ihalat kong kinabuhi ko, Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban, ilabi na ni sa ni Rose Binarao Villarin. Maayong gabi, Pastor, dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi, Pastor. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Si Sister Mil Sabroso, good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo. Minaw na sad ko diri sa Noyoka, Guadalupe. Kumusta mo dias Noyoka, Guadalupe? Si Anib Sirenio, good evening, Pastor. Thanks word God. Maminaw na pud mini mo, Pastor. Salamat and God bless in Jesus name. Si Inang Ubarin, salamat sa imuhang pag-share. O sa atong igsuon, Sister Rose Datoon nga nanukad sa Malaysia. Good evening, nimo diha sis. Pwede request og dito sa cross. Okay. Matod pa, salamat and God bless uban sa imong pamilya. kanunay kang Inang Ubaris, Happy Mother's Day all mama in the world. Happy Mother's Day no sa tanang mga mama. Si Inang Ubaris, ikaw ang kusog, Pastor. Request og awit. Dili lang ko kayo mo entertain sa mga request. Tungod kay nga tong oras gamay na lang sad.
niya ato ang hisgutan ang pulong sa Ginoo. Napay oras o niya pwede ra gyud ato ang makanta. Mayong pagpaminaw ni Arnel Tijano, si Inang Obaris matupapaapila ko. Sige, next na lang na ko nga klase. Kaya nga ko ang iklasihan daghan kayo nga mihangyo nga papel pero ang 5 ra gyud ang minto nga. 5 or unom ako tong klaro ko. Si Arnel Tijano, maayong gabi. Okay. Si Jason Haynes, Pastor Paul. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo kay nakakita na pod ko sa imong live. I'm so blessed sa imong programa sa Ginoo from Zamboanga. Salamat kaayo sa Jesus Reigns, Pastor Raul. Sorry. Okay, kanina Paul, Raul. Awit makalangit saad sa Dios. Diri lamang sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, Pastor Raul, ang Diyos magpanalangin. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Si Wilda Crospero, maayong gabi. Si Ginny Naro Mamites, good evening, Pastor. At sa lahat ng anak ni Lord, glory to God. Nakalive ka naman, salamat sa Ginoo. Ginamit ka niya, request ko kanta Diyos ikaw. Ang kinabuhi ning kalibutan na adunay kalisdanag mga problema, adunay panahon bation tagkaluya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutan na. Mayo nga pagpaminaw ni Luwalhati Barcelionia. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan nga nagsubaybay aning message sa mayong balita sa kaluwasan. Have a blessed evening, everyone. God bless. Gikan ni Rolin Dungog, mayong gabi, watching here in Look, Lapu-Lapu City. Request kog song, Pastor Orlando. Si Adilpa Alimaw, maayong gabi, Pastor. Salamat sa pulong sa Dios nga imuhang gipadayag inta natinawan ako. Oh, wow. Group ka sa Holy Faith Jesus Christ sa UPC from Marawi. Mayong gabi sa mga kaigsunan, mga katawhan sa Dios, mga tagalangit nga naa karon sa Marawi. Apingan mo ni Lord. Mayong gabi may pagig-uban ni Beth Romano. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan mga tigpaminaw. Og si Estrella Balaos Syahasada, mayong gabi, Pastor. Peaceful kayo ang huna-huna og makadungog ta sa pulong sa Ginoo. God bless sa imong show. Tinuod gyud. Grabe ka peaceful gyud no sa ato ang huna-huna. Mayo nga pakiguban ni Mercy Tita Losterio og ni John Rigaba Singgit. Maayong gabi, Pastor, ug sa tanan mga naminaw sa pulong sa Ginoo. God bless all watching from Quezon. Mayo nga pakiguban sa ako ang magulang, Dong Raymond Candelario uban ni Day Maring. Maayong gabi, Pastor, sa tibok nimong pamilya, dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Kumusta mo diha, Dong Ray? Day Maring, kumusta mo? Si Crispin Villarasa, maayong pakiguban. Maayong gabi, Pastor, shout out diri sa Dago City. Request song, Pastor, daw malisod ang dalan by Sadrak Sombreo, no? Salamat kayo. Gika ni Angie Sumanday. Kasing-kasing ko maghari ka, duwaton ko imong gasa, bisan asa o Dios mag-oban ka. Agaka ang mga kamo, sablaya ang mga kasing-kasing sa bunga sa Espiritu.
Agakang mga kamot, sanayang mga tiil, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Agakang mga kamot, sanayang mga tiil, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Agaka ang mga kamot, saknaya ang mga tiil, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Ginoo, nagsaad ka nga kami mong usahon diha sa imong gugma. O Diyos, ako karon gagsa, kasing-kasing ko maghari ka. Dawaton ko imong gasa bisan asa. O Diyos, maguban ka bisan asa. O Diyos, maguban ka bisan asa. O Diyos, maguban ka. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw ra gyon pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon naman utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pang matinod anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos kung muli ka.
panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang anak, kalisanan kasakitan, do na may utla na. Usa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Panalangin maangkon mo na, kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay kasiya. Dili ka kabsan sa tanang butang, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, do na may utla na. Usayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mula hutay gyud ta aron makalabang tas mga pagsulay. Mao ginay pinaka-importante mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ug maayo nga pakiguban ni DJ Queen. Matod pa dire ako ning basahon kay ako ang nabasahan to kaganina. Matod pa ni Christian Queen Camara Bulabon. Good evening Pastor. Live na ka diri sa Shine FM 96.5 Kansumandig, no? Salamat kaayo. Dalaygon ang Dios, maayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga tig-subaybay, tig-sunod, mga pinalanggang mga listeners sa Shine FM 96.5. Ang sitio Kansumandig, barangay Kansumandig, mga kaigsuonan, sakop na sa La Libertad, Negros Oriental. Bukid kaayo na nga area. O tungod sa pagkamaayos sa Dios, doon na siya gigamit nga alagad sa Ginoo, nga mao si Pastor Ryan kay makasaol nga magtukod og FM radio diha sa lugar diha sa Kansumandig. Og tungod sa programa nga pagpanukod og mga FM radio, mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios madunggan og nadunggan sa nagkalaing mga lugar, even diri sa Plagatasanon. Mayong gabi diha sa Plagatasanon, dalaygon ang Dios magapadayon sa pagpanalangin kanatong tanan, og ilabi na sa diha sa Barangay Pakwan o sa sitio Barangay Gihob ilang Pastor Garces. Baayong gabi, dili man ako ma-mention ang tanan nga mga lugar, ang mga tanan nato mga kailag, mga higala, apan nasayod ko nga naa mo kanunay sa kainit, sa kadasig, sa pagpadayon, sa pagpaminaw sa atong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko ilabi na sa pagsunod sa mga programa sa Shine FM. Ang Shine FM walay laing number 1 niini, maong kamong among mga pinalanggang soking tigpaminaw. Ang Kristohanong pagkinabuhi. Mao na mga kaigsuonan, kinahanglan ato gyud nga pasalamatan si Lord, ato gyung pasidunggan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Okay, ako ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan og ubang pang mga mensahe diri sa ato ang programa. Og maayo nga pakiguban, maayong pagpaminaw.
Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan si Jocelyn Inosilas. Good evening Pastor ug sa tanan nga mga naminaw sa imuhang live karon. Pastor, bless jud nako, kanahan jud ko kaayo maminaw sa imong pulong. Ug salamat jud sa Ginoo nga ikaw jud ang gigamit sa Ginoo alang sa katawhan sa tanang katawhan, Pastor. God bless you, Pastor, ug kanunay magauban kanimo ang Dios uban ang imong pamilya. Request kog kanta, Pastor, Dalang Panan. Kinabuhi ning kalibutan dunay kalisdanan mga problema adunay panahon batingon kagkaloya sa pagpasan ning kasaki ning kalibutan. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw, ilabi na ni Jack Tratsi. Mayong gabi Pastor Gideon Wasig from Bindoy. Okay, salamat kayo sa imo nga pakiguban. Si Alfred Torion, good evening Pastor. Okay, salamat kayo. Oras atong programa mga kaigsuonan, alas 8:25 na sa kagabion. Atong sugdan na ang pagpamati, ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadasig o anda mo kanunay sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. O ako nagtuo nga ang pulong sa Dios mao'y number 1 nga panalangin sa inyong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing. Wala na yung laing number 1 nga panalangin mga kaigsuonan dapat natong masabtan og tuuhan mao ang pulong sa Ginoo. Kay diha sa pulong sa Dios naatanan diha ang atong gikinahanglan. Kung gusto ka nga proteksyonan naa sa pulong sa Dios ang mga pamaagi. Kung gusto ka muuswag, kung gusto ka mulambo, kung gusto ka nga kanunay naa sa kanang makaingon tang layo sa kadautan, layo sa mga katalagman, naa sa Biblia, naa sa pulong sa Ginoo ang pamaagi. Muna nga pasalamat ta sa atong buhi nga Dios nga kanunay tanggi panalanginan o gitudluan sa mga pulong nga mao'y gikinahanglan gyon natong makatunan samtang nagpuyo patani ning naong sa kalibutan. Okay, ako ang gihangyo o gidasig ang matag usa sa pagkuha sa inyohang Biblia. Ang Biblia mga kaigsuonan mao'y buhing giya. Nganong mo ingon kong buhing giya tungod kay dili gyud ni mapakyas. Giyahan ta sa pagpaingon sa dalan, paingon sa kinabuhi. Giyahan ta sa dalan paingon sa kalampusan o labas sa tanan panalangin. Diha ra gyud sa Biblia nato makaplagan ang kasiguruhan. Akong gihangyo matag-usa nga moadto ta sa pag-abli sa Biblia diha sa libro sa Korinto kapitulo 1 versikulo 4. Kapitulo 1 versikulo 4 hangtod sa versikulo 9. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Hesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo naadunahan kamo sa tanang butang lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo nakagamot na diha kaninyo ug tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang Dios magpanalangin sa matag usa nga makadungog karon sa iyang mga mensahe. Kini maong mensahe mga kaigsuonan ato gayong hinumduman nga alang lamang kini sa mga Kristohanon.
Alang lamang kini sa mga tao nga nagtuo og nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Dili ni alang sa mga unbeliever o sa mga taong wala mutuo ug dili magtutuo. Kini giklaro mga kaigsuonan diha sa iyang pasiuna. Sa ako nang gikaingon kaganinang buntag, kung magtuon gani kag Biblia aron masayra nimo ang gipasabot sa Dios siyang pagbili ni ini mga mensahe nga atong mabasa sa balaang kasulatan. Ato gyung unahon pagkuha ang gipasabot sa kinatibuk-an ug unod sa matag libro des Biblia. Ang pamaagi mao nga basahon gyud ang pasiuna. Diha sa pasiuna mga kaigsuonan atong nasayran nga kining maong mensahe sa Korinto sa unang sulat ni Apostol Pablo diha sa Korinto, alang lamang ni, alang kini sa mga Kristohanon. Dili tanang nagtuo Kristohanon. Akong klarohon mga kaigsuonan, dili tanang nagtuo Kristohanon. Kay dili tanan nga nagtuo nahiusa kang Kristo. Kay ang pulong Kristohanon mga kaigsuonan, dili na siya basta-basta nga kahimtang o libil sa kinabuhi sa tao. Dili na siya pwede mauran-uran. Ang pulong Kristohanon nagpakita na sa kahimtang nga nagpakita sa kinatibuk ang kinaiya ug buhat ni Hesukristo. Ang pulong Kristohanon mga kaigsuonan ato sa nang klarohon. Kay daghan kaayong mga tao nga nagtuo pero dili Kristohanon. Daghan nga mga tao nga nagtuo nga moangkong Kristohanon, inig-apply dayog trabaho, inigpirma dito sa inig-fill up dito sa biodata, naagani dito nga what is religion, fill upan dayog Christian. Kumbaga niangkon nga Kristohanon. Apan ang kinabuhi Kristohanon ba? Daghan nga mga tao bisan sa Biblia gipakita nga daghang mga tao nga naglimbong sa ilang kaugalingon. Nga moingong Kristohanon apan ang tinuod wala pa mo desisyon sa pagkinabuhing Kristohanon. Ato sa nang klarohon kanang kinabuhing Kristohanon. Dili na siya basta-basta. Ang Biblia mga kaigsuonan nagsulti mahitungod sa pulong Kristohanon. Kanus aba kini nagsugod ang pulong Kristohanon nga ginaangkon sa uban o kasagarang mga tao. Diha sa libro sa Buhat Kapitulo 11 versikulo 26 atong basahon kanang maong bersikulo din ato nang nasugdan na ato nagyo nang natun-an ang libro sa Buhat. So Buhat 11 bersikulo 26. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan. O gitudluan nila ang daghang mga tao. O sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Kana ragyong usa ka bersikulo nga gisulat diha sa Buhat Kapitulo 11:26 ang naghisgot sa sinugdanan sa pulong Kristohanon. Ang pulong Kristohanon mga kaigsuonan usa kini ka kahimtang sa tao nga nahimong tinun-an ni Hesukristo. Unya atong klarohon ang tinuod nga tinun-an. Ang tinuod nga tinun-an nagsunod og nagtuman sa hingpit nga requirements nga gibili ni Jesus Christ. Unsa may mga requirements nga gibili ni Jesus Christ nga mao'y gikinahanglan nato nga barugan
ikinabuhi aron angayantang mutawag nga Kristohanon. Aron sa ingon nga kining sulat sa unang Korinto para nimo ni. Apan kung wala ka makasiguro og dili ka kabarog nga Kristohanon ka, unsaon nimo pagpatuo sa imong kaugalingon, apil ka niini. Nga kini maong mensahe alang man lang ni sa mga Kristohanon. O gani, ang Kristohanon kinahanglang badlongon. Maubitaw nang ang tinuod nga Kristohanon do na gyoy kausabag kabag-uhan. Kay nganuman kanunay man ang badlongon, kanunay man ang rebyukon, kanunay man ang tudluan kung unsaong pagkinabuhing matarong. Maunay kinahanglan gyud sa kinabuhi. Maunay kinahanglan madunggan sa mga tinuod nga Kristohanon. Nga badlongon, sawayon, tudluan kung unsaon pagkinabuhing matarong. Apan kung ikaw masuko kag badlongon, malain ka kung sawayon, unsaon nimo pagka siguro nga Kristohanon ka. Inani ni, ang pulong Kristohanon gipakita diha sa libro sa buhat. Asa mabasa? Sa kapitulo 11, versikulo 26. Miingon diha mga kaigsuonan sa ako nang gibasa kaganina. Buhat 11:26. Nga ang pulong Kristohanon gikan na sa kahimtang sa usa ka tawo nga nahimong tinun-an. Ni akong subayon ang kinabuhing tinun-an. Ang kinabuhi nga tinun-an ni Kristo hingpit nga mingsunod, mingsubay sa mga pamaagi ni Jesus Christ, sa mga requirements. Dili ta basta-basta nga mahimo lang tinun-an sa pulong lamang. Dili basta-basta mga kaigsuonan nga mahimo lang kang tinun-an, imahinasyon lang. Dapat doon na kay buhaton before ka mahimong tinun-an. O niya, ang mga tinun-an dito sa Antioquia, unang higayon, this is the first time nga gitawag silang mga Kristohanon. But ipakita diha sa Biblia nga ang tinuod nga Kristohanon gikan sa pulong pagkatinun-an. What is the requirements of Jesus Christ? Unsa may mga requirements sa atong Ginoong Hesukristo aron angay sundon sa mga taong gustong mahimong tinun-an ni Jesus. Mga igsuon, si Jesus mingklaro gyud nga kung tinuod kang tinun-an, kinahanglan ikinabuhi nato ang mga pagtulon-an ni Jesus. Pero kung dili pa nimo maikinabuhi ang mga pagtulon-an ni Jesus, dapat kang tudluan. Maubak kini ang imong gipaningkamutan sa imuhang pagtuo ni Jesus? Naningkamot ba ka sa pagtipig? Naningkamot ba ta sa pagtipig o pagkat-on sa mga pagtulon-an ni Jesus? Tinguha ba nato ang pagkat-on o pagkinabuhi ni ini? Mao ba ni unod sa atong mga pangandoy? Makit-an ba ni nato dihas atong mga pangandoy o mga tinguha? Mga igsuon, kung wala na sa imong mga pangandoy o tinguha, unsaon nimo pagkasigurong Kristohanon ka? Si Jesus miingon diha sa Juan kapitulo 8:31, ang tinuod mao kini. Ingon siya, kung buhaton ninyo, kung tumanon buhaton ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod kamo akong mga tinunan. Unsay mga pagtulunan ni Jesus? Dunay napulo ka mga pagtulunan sa libro sa Mateo, magsugod sa kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan mahitungod sa pagampo, pagpuasa, pagpanapaw. Kumusta naman ang kinabuhi ng Kristohanon? Ang pulong Kristohanon dili basta-basta. Ang tinuod nga kahimtang sa tinuod nga Kristohanon dili sayon. Nganuman, dito pa lang sa pagkatinun-an kinsa katong buot mahimong tinun-an, kinsa katong mahimong sumusunod si Jesus, do na nay daghan kay mga requirements. Ayaw dili nato ni kalimtan. Mateo 16:24, Mateo 16:24, Lucas 9:23. Imong makit-an diha ang gikinahanglan nga angay natong buhaton. Did-an nato atong kaugalingon. Buti pasabot
Naghulat ang Dios sa imong desisyon kanus ani mo balibaran ang imong kang ugalingon, ang tawhanon atong kinaiya. Unsa may tawhanon nga kinaiya? Gipisa-pisa sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5 magsugod 19. Sayon kaayo pag-ila sa buhat nga tawhanon. Kanang mga buhat nga tawhanon maunay atong likayan, maunay atong balibaran, maunay atong pugnan. Kay maunay usa sa mga requirements nga gipakita ni Jesus aron mahimo kang tinuod nga tinun-an. Bisan kinsa katong gusto nga nangandoy musunod mahimong tinun-an, kini giklaro mga kaigsuonan sa sulat ni Jesus. Naa kay Biblia pwede ra gyud nimong basahon. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo diha sa 16 sa Mateo versikulo 24. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kon ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an. Kay ang mga tinun-an ni Jesus, ang mailang misyon, ang ilahang buluhaton, pagsangyaw sa pulong sa Dios, pagsangyaw sa mayong balita. Kinsa may sangyawan? Kinsa may tudluan? Kabalo ba mo kinsay tudluan og sangyawan? Dili mga unbeliever ang tudluan sa mga sugo sa Ginoo. Kay ngano man, di pa na sila makakuha. Kinahanglan pa na silang mudawat. Ang buhaton sa mga tinun-an ni Jesus, sangyawan ang mga tao, pero dili diha tudluan. Ngano man, daghan pa mangganing Kristohanon nga kung tudluan nimo sa mga pagtulunan og mga sugo ni Jesus, mga kaigsuonan, mabugatan pa manggani unsa pa ka ng mga taong wala pa diha gyud nakang Kristo. Mao na nga ang misyon mga kaigsuonan nga gipakita ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles. Ingon siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. Sa unsang paagi, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. O sa ubang mga translation, bautismohi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Isa patudluan. Maunay hanay mga kaigsuonan. Maunay hanay nga buluhaton angay trabahoon sa mga tinun-an o sa mga apostoles. Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unya duna dayoy saad kay naa may sugo. Hinumdumi niya, pag naisugo, doon na yun ay saad. Ingon siya, og ako mag-uban ka ninyo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 24, gitudluan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Kung unsaon aron ang tao mahimong tinun-an. Sama kanila, mahimong tinun-an ni Jesus. Dili mahimong tinun-an ni pastor. Dili mahimong tinun-an ni bisan kinsa nga nagwali. Wala kumuwali aron mahimo kamong akong mga tinun-an. Ang mga pastor nga tinuod nga nakasabot sa tinuod nga misyon ni Jesus nga gisalig sa mga pastor. Muwali ang mga pastor, muwali ang mga magwawali. Dili aron pangitaon ang mga membro kay sa Biblia walay membro. Sa langit usaratang tanan. Walay dako didto. Ikaw ug ako pareho latang classmate nga nagkatunta sa pag-atubang sa atong Ginoo sa katapusang hukmanan. Walay espesyal eh. Dili espesyal ang pastor kaysa mga sakop sa simbahan. No. Ikaw ug ako pareho lang tatanan. Kung muatubang ka, muatubang ko. Kung paninglan ka, paninglan sad ko. Walay dako na to diri. Walay labaw. Miingon si Jesus sa iyahang mga tinun-an. Kung kinsa katong tao nga buot mahimong tinun-an, klaro kayo mga kaigsuonan. Ingon siya diha, kinahanglan dili siya magtuman siyang kagalingon. Kanus aba mahitabo. Kanus aba nimo kana bitang mabalibaran ang imong kagalingon. Kanus aba nimo pugnan ang imong kagalingon. But ipasabot dili magtuman, makakontrol ka sa imong kagalingon.
Makamanage ka sa laing pinulungan, makamanage ka sa imong kinabuhi. Espesyali sa imuhang tawhanon nga kinaiya. Makabalibad ka, makapugong ka, anak nako ni Lord, tagalangit nako, nahiusan nako ni Jesus Christ. Dili na nako tugutan ang mga salawayong buhat. Kanang gihisgutan diha sa Galacia Kapitulo 5:19 hangtod sa unahan. Ngano ka unang gihisgutan aron atong mahinumduman nga dili basta-basta ang mga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon, nahimo silang tinuod usang tinunan. Kay gikan sa pulong pagkatinunan, isa pa misud ang pulong Kristohanon. Dito nahitabo sa Buhat Kapitulo 11:26. O kining sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, alang ni sa mga taong tinuod nga nahimong tinunan ni Jesus. Wala man tuod si Pablo mag-emphasize kaayo about baptism. Pero kung imong lantawon, daghan ang mga tao nga sa iyang panahon na bautismuhan. Apan dunay mga tao diha nga gisgutan nga nabautismuhan sila sa paagi lang ni Juan. Unsa may pasabot ni Apostol Pablo, nabautismuhan, kinahanglan bautismuhan sila sa balang espiritu. Pero daghan kayo mga magwawali, wala daw labot ang bautismo. Dili man na sugo sa Ginoo ang bautism. Dunay duha ka klaseng bautismo. Bautismo sa tubig o bautismo sa balang espiritu. Kung wala ka anang duha ka klaseng bautismo, si Jesus mingklaro, dili ka makasulod sa gingharian sa Ginoo. Ayaw tuguti nga imong ipariha ang imong kaugalingon sa usa ka tawo makasasala nga dungan sa paglangsang ni Jesus kay dili man to ikaw. Wala man pud mo ingon si Jesus nga ayaw lang pagpabautismo. Gisugo gani ta nga magpabautismo ta. Subo lang kaayo nga naay mga magwawali nga gisabong nila ang pulong sa Dios nga naas Biblia, pakigbatok sa pulong sa Dios nga naara gyapon sa Biblia. Kinsa may nagsugoan ng bautismo? Si Pastor Gideon? Dili, si Jesus Christ. Sa paagi nga ang tao mahimong tinunan, sa paagi nga ang tao mahiusa kang Kristo, si bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo. Kung imong lantawon, bag-o na siya. Maoy hinungdan usahay ang tinuod nga tao nga magtuon sa Biblia, mabug-atan sa ubang mga wali. Layo na kaayo ang ubang mga wali. Nagtuon og Biblia, nagtuon og pulong, gigamit ang pulong nga nas Biblia, pagpukan sa ubang mga pulong nga naapot sa Biblia. Dili na siya insakto. Mura o baog, nihatag kag usa ka karabaw sa imong amigo. Unya ang imong amigo gigamit tong iyang karabaw aron sungayon ang imong karabaw or ikaw ning hatag kag motor sa imong amigo. Ang motor sa imong amigo nga imong gihatag gigamit pod aron banggaon ang imong motor. Dili man na mao. Nga mubasa tag Biblia, gamito nato ang pulong sa Ginoo nga nas Biblia aron pukawnon ang ubang mga pulong sa Dios nga naa pos Biblia. Ang pagtuo, paglaom, paghigugma, ang pagtuo, maayong mga buhat, ang pagtuo, ang pagpabautismo, dili na siya pwedeng bulagon. Dili sad na pwedeng ikumpara. Di na siya pwedeng ikumpara. Pero subo lang, doon ay mga magwawali nga ilan ning gikumpara. Na akong klaruhon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang pulong Kristohanon dili na sa sayon. Dapat
nahimo na kang tinun-an. Dapat kaantigo na kang mupugong. Doon na kay nakatunan mga pagtulon ani Jesus. Ato kuno ning tan-ahon ang atong kaugalingon. Naapabakoy na hinumduman nga mga pagtulunan ni Jesus? Kay maunay usas mga basihanan ni Jesus sa pag-ila sa tao. Aron ang kuno niya nga tinun-an ti ka. Unsaon mo pagkasiguro nga ang kuno ka ni Jesus nga tinun-an ti ka brad, tinun-an ti ka sis? Unsaon mo pagkasiguro nga moingon si Jesus nga tinun-an ti ka kung inig kakita niya nimo, wa gani kay kalibutan bisag usa ka pagtulunan lamang? Unsaon nimo pagkasiguro nga nakatuman putas mga pagtulunan ni Jesus? Kung wa gani ta magtuog Biblia, kung naminaw ra man kita mga wali, ambot kung gitipigan ba? Pero akong mga pagdasig, samtang dili pa ulahi ang tanan og naapatas kalibutan, ako mga pagdasig ninyo, ayaw usiki ang kahigayunan. Usa ka dakong chance nga gihatag sa Ginoo nga nakadungog ka ni inimong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Kay diri sa atong programa, daghan kay kang makatunan, daghan kay kang mahinumduman, daghan nga dapat natong mahibaw-an. Aron takos og angayan ta nga moatubang sa katapusang hukmanan. So, hinumduman, duhara ka klaseng katauhan ang moatubang sa Dios. Ang moatubang ni Jesus, puro Kristohanon. Kristohanon daw samas kanding, o Kristohanon daw samas karnero. Ang napulo kadalaga, nagrepresent na sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Ang lima, buang-buang, ang lima maalamon. Kung ang mga Kristohanon nga buang-buang, wa kasulod sa gingharian ni Jesus, sumala sa kipadayag diha sa Mateo 25, unsa pa kahatong mga taong wala gyud mahiusa kang Kristo, kay wala magpabautismo? Kumusta naman mo? Anaon niya mga panahon na? Magsilbi pa ba kaha ng inyohang pagpanglimbasog nga walay labot ang bautismo sa planos Ginoo aron ka mahingpit diha sa pagpangalagad sa Ginoo? Mga igsuon, tun-an nato ang Biblia, ikinabuhi, dili kay tun-an ang Biblia aron ipukan pod sa ubang mga pulong nga naara pod sa Biblia. Mauna nga akong kalipay na dunay mga tao sad nga tinud-anay nga nagtipig sa mga pagtulon ani Jesus. Ako moingon, congratulations nimo. Nganuman, daghang ganti ang giandam sa Dios ug walay bisan kinsang tao nga makakawat ni ana ni makaguba sa mga ganti nga giandam alang nimo. Padayon ta mga kaigsuonan sa unang Korinto kapitulo 1. Sa kunang gikaingon, ang unang Korinto kapitulo 1 sumala sa gipakita sa Biblia. Ang tanang mensahe niini gi-address lamang alang sa mga Kristohanon. Og ang mga Kristohanon sa panahon ni Apostol Pablo diha sa Korinto, doon na pa'y mga hiwi o mga bati nga makita nga nasayra ni Pablo unsa pagkaha katong wala mahiusa kang Kristo. Sa ako nang gikaingon, dili ba lagi basta-basta ang kinabuhing Kristohanon. Kung giuran-uran is uban, ayaw tuguti nga mauni makitaan sa imong kaugalingon. Ang pingi ang imong pagka-Kristohanon. The word Christian, walay laing gisintro. Sa pulong palang Christian, Christ, ang gisintro ana si Jesus. Walay laing gisintro, walay laing gibutang sa una-una si Jesus. Ang mga pag-antos ni Jesus, ang kamatayon ni Jesus, ang mga plano ni Jesus, ang mga saa ni Jesus, ang mga pamaagi ni Jesus, mga pagtulunan ni Jesus, naapabanis atong huna-huna. Naapabanis atong utok. Kumusta po ng imong utok panagsa? Kay Kristohanon ka. Dinhi mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo,
Giklaro diri mga panalangin diha kang Kristo. Wow. Mga panalangin diha kang Kristo. Wala gipakita nga mga panalangin diha sa imong simbahan. Kay lain-lain ang kahimtang level ang simbahan. Nganuman, lahi-lahi pod og mga pastor, lahi-lahi pod og teaching ang mga pastor. Sikat sa una hangtod karon sa sige nako og kanang pamalandong sa mga teaching sa mga pastor talagsa kay kung makit-an nga naay nagtudlo nga pastor nga naningkamot nga ang tao mahimong tinun-an kasagaran himuong mimuro. Ang uban diha nagbirahanay. Unya kay dili man madala hala tanyaganay. Arita diri kay daghang mga kuan. Daghang mga panalangin. Ang tinuod mga panalangin mga kaigsuonan naa ni Jesus. Ina imong tapad naa ni Jesus. Ina imong pamilya ang panalangin naa ni Jesus. Wow. Miingon din sa versikulo 4, dinhi gipakita mga igsoon ni Apostol Pablo nga wala gyud siya muhunong sa pagpasalamat. Takos og angayan siya sa pagsulat ni adtong unang Tesalonika, kapitulo 5:18. Angay siyang mudasig, angayan siyang mudasig. Nga miingon siya nga pasalamatin ninyo ang Dios bisag unsay mudangat kaninyo. Kay nganuman nabatasan di ay ni Pablo nga kanunay siyang magpasalamat sa Dios. Diha pa lang sa kinabuhi ni Pablo, doon na natay dapat nga makit-an nga dapat natong ma-apply sa atong kinabuhi. Una kining pagpasalamat. Pagpasalamat. Ingon siya kanunay, sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios. Alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo. Diha giklaro nga ang grasya sa Dios wala gipaagi sa karatula, wala ipaagi sa simbahan. Gipaagi ni Jesus Christ. Wala gyud mabayaw nga karatula sa kalibutan. Walay dapat mabayaw. Matod pa dire mga kaigsonan, doon ay nag-message dire. Kisa man ni nag-message dire. Ako ni sing tanaw pali. Asa man to dapit yang message. Nawala. Mayong gabi pastor, okay na ba to akong pagbautismo nga tong naghuna-huna ko ato nga time nagduha-duha mahitungod sa wali sa pagtuo og magpabautismo og luwas na ba ko ato? Salamat sa pagtubag. Okay. Kabalo ba ka? Usas mga ilhanan nga naluwas ka, kanang niabot ang balang espiritu. Kay ang pag-abot sa balang espiritu, usa na kailhanan nga gipasaylo ka. Ang ilhanan nga gipasaylo ka, kadtong gibiyaan na nimo ang mga sala nga imong ginulsulan. Yung saon nimo pagkasiguro nga gipasaylo ka kung gibalik-balik ra nimo ug buhat ang sala nga diin ka naghinulsol. Mao bitaw nang diha sa sulat ni Apostol Pablo ani Pedro, si Pedro nagwali. Kapitulo 2:38. Diha sa Buhat kapitulo 2:38. Si Pedro nga puno sa balang espiritu miingon, kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpagbunyag aron pasayloon ang inyong mga sala. Pero ang uban nga mo basa ana, even sa King James na amang gyud koy libro dire mga kaigsuonan. Dako magyuning ako ang Bible nga King James. Ako magyuning gipalit sa una. Sa una murag 10,000 pa ni aning klasihang Bible. Pero pagpalit na ko ani 5,000. Naingkamot yung ko ato makapalit ko ani. Iti sa 5,000. Pero para sa ako gamay ra gyud kaayo ni nga value. Kay ang unod ini dili mabayran og 5,000. Dili mabayran bisan gani ang kinabuhi. Ako ni siyang gipalit mga kaigsonan, pag eskwela na ako og Bible school, murag 10,000 pa ni nga klase nga Bible. Kani.
na ay colored. Naadiri ang kutay sa panghitabo sa kalibutan. Kani, mag-discuss ni siya, kutay. Unya, karon kuha na ni siya, 5,000. So ako yun yung gitunan, that is King James. Unya, ang ako ang gigamit sa pagwalis, mayong balita. Pero wala na sila magkalagyo. Doon na ray mga bersikulo siguro nga, gikinahanglan nga tunan. Ang King James mga kaigsuonan kung imo lang taon gyud ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 38. Nag-ingon gyud dito nga aron pasayloon inyong mga sala. Pero ang uban pabasahon kung ang ilahang sulat ilang basahon niingon dito nga si Pedro miingon nga tus tagsa-tagsa kanila kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabunyag or magpabautismo. Magpabautismo tungod kanang tungod kay gipasaylo ang inyong mga sala. Pero terag yung layo kanang pulong tungod og pulong aron. Diha nasaag ang tao. Akong klaro na usas kay dunay nangutana diri sa akong messenger nga naluwas na ba kuno siya. Ako raning limpyuhan. Naluwas na ba kuno siya tungod kay nagpabautismo. Dili tanang nagpabautismo. Naluwas. Anuman, dili tanan naghinulsol. Maubetaw gani mga kaigsuonan si Pablo kung imong pasultihon. Inampingan ni Apostol Pablo ang iyang kaugalingon. Gitri niya ang iyang kaugalingon adlaw-adlaw. Matod pa sa iyang sulat mga kaigsuonan. Matod pa sa iyang sulat. Gimanso. Ang term nga gigamit ni Pablo, gimanso. Ingon siya sa unang Korinto kapitulo 9, atrasan ako gamay, kanang muabanti lang ko gamay. Unang Korinto kapitulo 9, 26 hangtod 27. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayod sa daganan. Ug sama ako sa buksingero nga dili patakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas. Sama ng pulong gibanso. Kana bitawng gipractice, gibansay, gimanso, gidisiplina, gipanton, gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini. Aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-abil sa bangga. Si Apostol Pablo mga kaigsonan nagtrain sa siyang kaugalingon. Dapat atong disiplinahon atong kaugalingon. Kanus aman tamaw disiplina. Tugutan lang nato nga ang sakit o mga kadautan isa pa ta makakaton kanang giingon ni Haring Solomon nga usahay kinahanglan nga makasinati patag mapait nga kasinatian. Usahay ang tao kinahanglan makasinati pag mapait nga kasinatian isa pa makakaton. Ay sugot nga isa ka makakaton. Kaagi pag mga disgrasya. Ang tinuod nga tao nga naluwas katong tao nga nakabaton sa balang espiritu. Kay ang tao nga nakabaton sa balang espiritu, tao nga tinuod nga napasaylo. Ang tao nga tinuod nga napasaylo, tao nga wala na mubuhat sa sala diin iyang ginulsulan. Sige kag pangayag pasaylo. Lord, pasaylo ako, nakapangawat ko. Pagkaugma, mangawat na sad. Lord, pasaylo ako na ako'y kabit. Pasaylo ako kanang pasaylo ako nga naay kabit. Nya pagkaugma, kapuyo gyapon. Kisa may gulog-ulogan, anak. Kisa may imong gulog-ulogan ang Dios. Ikaw ra pod. Kung ikaw nga nagtuo Kristohanon ka, nagsige ra kag pangabit. Kihatan ra kas kaaway anak. Mao na ang diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang gihan-ay o giandam ang kinabuhi nimo ingon kang Kristohano.
So ang Kristohanon, mauna sila ang mga tinun-an. Ang mga tinun-an, mga tao nga nagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Jesus. Dili na basta-basta. Dili ordinaryo kumbaga ang kinabuhing Kristohanon. Dapat paunay atong tuuhan. Dili ordinaryo ang kinabuhing Kristohanon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pastor, ang tao tinuod nga mga lagad sa Ginoo o makabati sa pulong sa Dios. Malipay, pastor. Kay makabati na pud sa pulong sa Dios. Pareho nako, pastor. Mag-live ka, malipay gid ko, pastor. Kay makabati na pud ko sa imong mensahe. Salamat sa Ginoo gikan na friends Bindolo. Padayon ko sa pagbasa, mga kaigsuonan, sa unang Korinto kapitulo 1:4. Di giklaro, mga kaigsoon, sa bersikulo 4, batasano na to ang pagpasalamat. Like ni Job, ang time o panahon nga lisod kaayo paglitok ang pagpasalamat kanang naakay mga pagsulay. Ang pinakabugat nga mga pagsulay nga nasinatian sa tao, panahon ni Job. Kung ato lang tan-awon, mga kaigsuonan, usa ka, no? Lisod kaayong dawaton. Lisod kaayo nga kanabitang dawaton. Una, mga hayupan, mga kabtangan, mga tao ni Job. Ang pinakakuan pagyod iyang mga anak nga matay. Unya, ang pinakabugat pagyod, iyang asawa mamunta toy mudasig niya. Kisalikway siya siyang asawa. Giingnan siya siyang asawa. Magpabilin pa bagyapong kang inana, Job. Tungluha ang imong Dios ug kamatay imo. Kung imong tun-an ng kinabuhi ni Job, gibiyaan si Job siyang asawa. Ya, kung imo pag yun ng tun-an, wala man kay giklaro diha sa Biblia. Matud pas ubang mga Bible scholar, ang kinabuhi ni Job, dunay babae nga gihatag sa Ginoo sa kinabuhi ni Job, ug mautong nakaanak sila mga babae nga perting gwapaha nga way makatupong sa kakagwapa sa mga anak ni Job. Nya gidoble, gitimes sa Dios ang pagkadato ni Job. Dili basta-basta ang pagpasalamat. Ang pagpasalamat, mga kaigsuonan, dili maguna kay nagpasalamat ka kay gitubag ang imo gihatag sa Ginoo ang imong gipangayo. Magpasalamat ka bisag wala ihatag. Kay dili sa tanang higayon nga atong gipangayo makapanalangin nato, makatabang nato. Mga igsuon. Kay nakit-an ta sa Dios kung unsay atong kakayahan. Nakit-an ta sa Dios kung asa kutob ang ato ang pwedeng makaya sa pag-manage. For example, nangayo ka o sa Ginoo og kwarta, nangayo ka og 100,000, pero dili pa ka, wala pa kay kanabitang kapasidad, wala pa kay abilidad nga mo manage anang 100,000. Dili na ihatag ni Lord. Sultihan ti ka, bisag mo ingon ka karon nga kung makadawat ko 1 million, daghan yung mabuhat alang sa buluhaton sa Ginoo. Sure ka? Di ka kasiguro, ana. Kaya nga naman, wala ka kikita unsay imong bation kung muabot ng 1 million. Maubitaw nang makapangutana ka. Nganong dili tanan mga Kristohanon makasinati, makadawat og 100,000, 200,000, 500,000 to 1 million o uban pang milyon-milyon. Nganuman, gitan-aw ang matag usa sa Ginoo kung asa dapit ang ihang pwedeng kayang i-manage. Kay dili gusto ang Dios masaag ka. Kung gipalambo ka, kung gipanalanginan ka, padad-an gani ka sa Ginoo kanunay mga mensahe. Aron mahinumduman nimo kung unsaon nimo ni paggamit sa paagi nga mapasalamatan nimo ang Dios. Kay dili mo sugot ang Dios nga ang iyang panalangin mahimong instrumento aron mahilayo kaniya. Dili gusto ang Dios nga ang iyang mga panalangin mahimong hinungdan
nga dili ka makapangalagad sa Dios. Mao hinungdan nga sa panahon nga panalanginan ka. Sa panahon nga nangayo kag trabaho gihatag sa Ginoo nimo, gihatag sa Ginoo diha nimo. Sa panahon nangayo kag pamilya gihatag sa Ginoo ang pamilya. Sa panahon nga naa na nimo ang tanan nga imong gipangayo, kanunay kang gipadad-ag mga mensahero aron pahinumduman ka. Sa ingon makaamgo ka. Nganong niabot na sa imong kinabuhi aron maunay imong gamiton og ikuyog nimo diha sa pag-alagad niya. Kay pagkaninduta lantawon sa Dios nga ang imong tibok pamilya mga lagad niya. Mao bitaw nang gitudluan ta unsaon pagpadako ang mga anak. Unsaon nato pagtudlo ang atong mga anak. Mga igsuon, usa sa mga gikinahanglan nato nga bansayon pagpasalamat. Aron makapasalamat ta sa Dios, pangayua sa Ginoo ang batasan o kinaiya nga madinawaton. Kay ngano man, kung dili nimo ni mabatunan ang kinaiyang madinawaton, magbagulbol ka. Usahay i-blame pa nimo ang Dios. Munay tinuod. Munang pangayua nga mabatunan nimo ang pagkamadinawaton. Sama ni Jesus Christ. Nihangyo siya pero naa say batasan nga madinawaton. Bisan kon nakita niya nga masakripisyo yun. Kabalo ba mo sa prayer ni Jesus? Mingon siya, amahan kong mahimo, kuha akining kupa sa mga kasakit. Apan, ang imong pagbuot mo'y matuman. Unsa may gikinahanglan natong makatunan, dapat madinawaton ka. Aron kanunay kang makapasalamat sa Dios. Unsa may dawaton? Una sa tanan ang imong hitsura, dawata nga mao na imong hitsura. Kay kung dili na nimo dawaton nga mao na imong hitsura, kalas kay nagkwarta. Tinuod na oy, kalas kay kagkwarta. Dawata nga mao na imong pamanit. Kay kung dili ka makadawat aning imong pamanit, akas gyapon kag kwarta. Dawata nga maunay imuhang kahimtang. Diha sa imong kahimtang tun-i kung unsaon nimo pagmanage sa paagi mapasalamatan nimo ang Dios. Kay kung dili ka makadawat sa imong kahimtang, sa imong sitwasyon, sure gyud ko nga doon na pa'y pagbati nga mablim pa nimo ang Dios. Nya kinsa man ta? Diba? Mana nga usa sa akong ika-advise pangayua sa Ginoo kana bitang makadawat ka. Dawata nga mao na imong bana. Dawata nga mao na imong asawa. Dawata. Tun-i sa pagdawat. Kay kung dili ka kadawat, sige kag kaguol, sige kag reklamo. Nganong inani po ning ako ang asawa, nganong inani po ning akong bana. Nya inig panimba, na ang imong inampuan. Dili na makapahimaya sa Dios. Wa na'y lami. Dili na ka makalipay sa Ginoo. Unya mga doy kag panalangin, kinsa may makadawat sa panalangin sa Dios? Kinsa may tagaan sa Ginoo? Katong nakapahimaya niya, katong nakalipay sa Dios. Pangitaon na to ang mga pamaagi nga malipay ang Dios. Salmo 37:4 man siguro na, pangita ang kalipay sa Dios og tagaan ka sa tanan nga imong pangayoon. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, batasano na to ang pagkamadinawaton. Batasana. Unsa may imong sitwasyon karon, kung unsa may gipasinati sa Ginoo sa imong kinabuhi, always give thanks to the Lord. Kanang katuni ang pagpasalamat. Versikulo 5 kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo naadunahan kamo. Now akong klarohon ni. Kanus aba mahiusa ang tao? Pinaagi ra ba sa pulong pagtuo? Wala ba'y ipabuhat ang Dios aron ang tao mahiusa? Pwede ba nga ang tao moingon nga gidawat ko na si Kristo og tinuod nako nahiusa kang Kristo kung wa say buhaton? Mga igsuon,
Kanus ba ka makasiguro nga nahiusa ka kang Kristo? Sa imong pagka-Kristohanon, sigurado na baka nga nahiusa kang Kristo? Unsa may imong basihanan? Kanang imuhang pagtuo? Mga igsoon, kining maong sulat, alang ni sa tanang mga Kristohanon. Alang ni sa tanang nahiusa kang Kristo. Kay ingon siya, kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Tulo ka mga mensahe nga gipakita ni Pablo nga miabot sa kinabuhi sa mga taong tinuod nga nahiusa ni Jesus Christ. Naadunahan sa tanang butang, naadunahan sa pagpanulti ug naadunahan sa kahibalo. Pangutana, unsa may pamaagi aron ang pagkaadunahan sa kahibalo moabot nimo, imong makit-an kanang moadto ra ka simbahan nga pipipi, pungko, paminaw, pauli. Maubanay pamaagi aron ang kahibalo imong makita sa imong kaugalingon. Mga igsuon, ang kahibalo makuha na pinaagi sa sakripisyo. Unsa may sakripisyo? Pagtuon sa pulong sa Ginoo. Tanan ba nga nagtuon sa pulong sa Ginoo? Kumusta kuno imong kinabuhi? Tinuod ba kang nagtuon? Or sige ra kag lantaw sa cellphone, sige ra kag lantaw ang mga vlogger, sige ra kag lantaw kana ra bang social media mga igsoon sa cellphone, naapay mga babae diha nga kaingon tas kalibutan kaingon tambot lang. Kung sa kinaraan pa purya gaba matud pa nila. Nakadungog ko sa kawali kani adto kani kunong mga babae nga magpasiksi, magpakigol diha sa social media, murag baligya na ang ilang hitsura. Matud pa sa wali sa ako ang nadungog, pati yawa, ludon. Grabe no? Grabe naman kaupin ang kalibutan karon. Grabe. How about sa mga Kristohanon? Kumusta naman? Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kining maong mensahe alang lang ni sa mga nahiusa. Unsa may tinuod nga kinsa man ang tinuod nga nahiusa kang Kristo. Katong mga tawo nga moingon, ako pastor na ako ipagtuo. Naluwas ko pinaagi sa akong pagtuo. Dili sa akong buhat. Yung saon nimo pagkasigurong naluwas ka kung wa ka kasiguro nga nahiusa ka niya. Unsa may gipakita sa Biblia nga nagpamatuod nga nahiusa ka ni Jesus? Nagpabotismo ka. Ang rason nga nung mapabotismo ka aron mahiusa kang kang Kristo. Kinsa may gasulti? Dili ako, ang Biblia. Unsay giingon sa Galacia kapitulo 3? Galacia kapitulo 3, versikulo 26. Nag-start yun nagpagtuo. Pero ang buhing ilhanan o ebidensya nga nahiusa ka kanang nagpabotismo ka. Unyaya kog ingna nga ang imong kaugalingon iparihan nimo atong usa ka kawatan nga gibitay dito sa cross, gibitay deka. Aron di ka magpabotismo. Galacia kapitulo 3. Ato ning pisa-pisahon dire. 26. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios. Hinumdumi, pwede kang mahimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo pero hinumdumi dunay likoy nga anak. Dunay ligoy nga anak. Dunay buutan nga anak. Ingon sa dinhi, pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pakighiusa ninyo kang Kristo. So naa kay pagtuo pero ang final nga nahiusa kang Kristo, ang final nga nahimo kang anak kanang tinuod kang nahiusa kang Kristo. 27 kanos ka nahiusa. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Mauna nga kinahanglan kang magpabunyag, kinahanglan kang magpabotismo.
aron apil ka sa mensahe niining unang Korinto. Ayog sugot nga naghimo kang Kristohanon, wa kay kalibutan sa mga pagtulunan sa Dios nga naa sa balang kasulatan. Diha sa unang Korinto nga ako tong gibasa mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ingon sa dinhi, kay diha sa pagkahiusa. Kanang word diha sa pagkahiusa nagpakita na nga duna kay gihimo. Duna kay gibuhat. Unsay gibuhat nimo? Nagpabautismo ka, may desisyon ka. Requirement sa pagpabautismo, kinahanglan masayod ta na. Unsa may requirements sa pagpabautismo, kanang nainganyo ra ka, before ka matakos og angayan bautismohan, naghinulsol ka. Kung ako'y pabautismohon, di ko mo bautismo anang nangulumbitay ng ariyos sa mga lalaki. Kusog manigarilyo. Kining mao mensahe ha, dili ni para sa mga unbeliever, alang lang nis mga Kristohanon. Kay ang gisaway og rebuke sa pulong sa Dios diha sa Korinto, dili mga unbeliever, mga Kristohanon. Ngano man daghang kay mga taong Kristohanon. Sa huna-huna lang. Uting kayo na to nga kinahanglan nadunahan tas mga butang. Okay. Aritas mga butang. Pisa-pisaw na to na. Unsaon yung pagkasiguro nga nadunahan ka sa tanang mga butang? Everything's. Hinumnim ni ha? Matag butang dunay pamaagi si Lord. Unsaon nimo pagkaadunahan sa tanang butang kung wala gani ka masayod sa pamaagi ni Lord? Unsaon po nimo pagkasiguro nga nadunahan ka sa mga butang o pananglitan na sayod ka sa pamaagi ni Lord pero wala buhata? Mga igsuon, dili na imaginasyon ang panalangin. Dili na imagination. Dapat imo nang masaksihan, imo nang matagamtaman, imo nang masinatian. That is enjoy nga kinabuhing Kristohanon. Ingon siya, diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo na adunahan kamo sa tanang butang. Unsaon nimo pagkasigurong na adunahan ka kung wa gani kay kalibutan sa pamaagi sa Dios aron panalanginan kas mga butang nga imong gikinahanglan. Daghang klaseng butang. Mga butang nga gikinahanglan sa imong pisikal, mga butang nga gikinahanglan sa imong kalag, even sa imong espirituhanong bahin sa kinabuhi. The word na adunahan kana bitang wala makulangi. Sabtan ba na nato? Unya tanang butang, pagkaon, mainom, biste, unsa man, nakontento na ka, nadunahan ka. Pero alang ni adto mga Kristohanon, diskontento, ng limbong ra ka. Nailad ra nimo imong kaugalingon. Ayaw unaya ilad imong kaugalingon. Aron dili mailad nimo ang imong kaugalingon ug wala nimo unaya di ay ang imong kaugalingon. Kinahanglan masayod ka sa pamaagi ni Lord aron mahimo kang adunahan sa mga butang. Gusto ka nga panalanginan sa Dios ang imuhang mga uma? Nasayod ba ka ana unsay pamaagi ni Lord? Kung nasayod ka, makita ba nimo nga imong gi-apply na sa imong kinabuhi? Daghang mga Kristohanon nga sigig pangayig panalangin, pero ang binuhat, mga buhat, puro makaangin. Si Prince Bindoho, ingon siya, please. Lihog kog basa, pastor. Unya explain dayon, pastor. Kay mamati may akong mga anak. Kika ni Prince Bindolo. Sa Juan 8:23. Ako sa ni tagaan o gamay panahon. Juan 8:23. Ang Juan 8, ang 23. Okay, ako ang tanawon ha. 23. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Mao ni ang uluhan dinhi. Unya miingon usab 21, unya miingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako og mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. 22, busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-inanay. Maghikog bakaha kini siya.
nga nag-ingon man nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Ang istorya ani, ang mga Pariseo ug mga Saduseo, ang mga Hudiyo, wa gyud kaila ni Jesus. Kaya ang ilang nailhan si Jesus, anak man ni Jose, nga panday, nga taga Bethlehem, o taga Nazaret. Maumay ilahang nailhan. Pero si Jesus, gikan sa langit. Og ingon siya, dili taga kalibutan. Mao ni buot ipasabot, dinhi sa 23. Nga si Jesus pitubag, kamo taga dinhi sa yuta. Kaya nga nung taga dinhi, kaya dili sila mutuo ni Jesus. Kaya kung mituo pa sila ni Jesus o midawat pa sila ni Jesus, bisag naa sila sa yuta, tagalangit sila. Muna niingon siya nga, apan kamo, dili tagalangit. Taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Nganong miingon si Jesus nga kamo taga kalibutan? Kay wala sila mutuo ni Jesus. Ang tao nga dili mutuo wala magkinabuhi sa mga pagtulunan o mudawat ni Jesus, mga taong nang naas kalibutan. Okay, padayon ko mga kaigsuonan sa ako ara tong gitagaan o pagtagad. Kay gamonitor ko sa inyong mga mensahe. Gamonitor ko sa mga mensahe kung dunay mga pangutana o dugang mga eksplanasyon. Kung gikinahanglang tagdon, ako nang tagdon. Kay responsibilidad nako ang pagtagad. Gawas lamang anang mangutana nga, asa man balay ni Maria? Murag bag-o pa kang nagmata. Murag bagong namata na alimungawan. Yan nakapaminaw sa atong programa. Na may mga pangutana nga wa gyoy unod. Mga igsuon niingon diri sa bersikulo 6, ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na diha kaninyo. Okay, balikon gyud ako ning 5. Nadunahan sa tanang butang, nadunahan sa pagpanulti. Mga igsuon, ang tao nga nahiusa kang Kristo pero daghanang mabatunan. Kalipay, kalinaw, kasiguruhan, pagkabalaan, pagkabatarong. Pero daghana, bag-o ng kinabuhi, wala na ang daang kinabuhi. Mga pinulungan, kinaiyag batasan, pagdumala sa pinimalay. Mga igsuon, bless kayo ka, bless kayo ko, bless kayo ta, nga tinud-anay tang nahiusa kang Kristo. Unsa kanus agani na magsugod ka ng tinuod tang nahiusa kang Kristo, dili na imahinasyon sa pagtuulang buhata, pagpabautismo. Kay wala ka gilangsang dito sa cross. Ayaw itandi ang imong kaugalingon nga, kato Lord, wala gito magpabautismo. Kiingnan na kang pagpabautismo mo, insist pagyug ka nga samas kawatan. Kanus aba mga kaigsuonan, mabulahan ka sa pagpanulti. Ato nang klarohon, kaysa ako nang gikaingon, dili ko mubiya aning maong mensahe pag dili na ko ni madiskas pagayo. Kanus aba mo abot aron mabulahan ka sa pagpanulti. Si Jesus miingon, kung unsay naghari og naa sa kasing-kasing maunay mo gawas. Hinumdumi, bulahan gani kas pagpanulti, ang paggipakita ana, ang imong gipanulti makabag-o, ang imong gipanulti makaluwas, ang imong gipanulti makabuhi, dili makapatay, dili makaangin. Ingon din hinga, sa dihang nahiusa kang Kristo, kay sa pagkahiusa ninyo kang Kristo na adunahan kamo sa tanang butang, lakip sa pagpanulti. Saon nimo pagkasiguro nga nadunahan ka sa pagpanulti? Kon ang naas imong kasing-kasing, mga butang tawhanon, mga butang kalibutanon. Kanus aba mahimong kalibutanon ang kasing-kasing sa tao? Kon maibugon sa mga butang sa kalibutan. Ato na eksamino tong kagalingon. Kristohanon ko? Kusog ba kong mangibog? Kay kusog gani kang mangibog.
Mga igsuon, ikaw nga Kristohanong makaluluoy. Kay balaod og sugo sa Dios, kitang mga katawhan sa Dios, bawal ng mangibog. Kay ang kanang pagkahimahingumbogon, maunay hinungdan nganong daghang purdoy, daghang nagkalisod, maunay hinungdan nganong daghang kayo mga Kristohanong palautang tungod kay grabing makapangibog. Makapalit gani, makakuha ganig motor ang iyang kaila, pangutang pug motor. Makapanguha gani og cellphone ang iyang kaila, kuha pug cellphone. Ano man, hingibogon. Usa sa mga hinungdan, sultihan ta mo, nganong magkalisod ang tao, tungod kay grabe ka, hingibogon. Ang uban, lisod kaayo nga, mubuild og relasyon, tungod kay, nasina. Kay kanang pagkamahingibogon, mutumaw man ng kasina. Ya kanang kasina, sama nas kanser, nga muut-ut sa lawas. Daghang kaitang madiskas ani. Unsaon nimo pagkasiguro nga madunahan kas pagpanulti? Siguro nga ang imong kasing-kasing kanunay nakadawat og mensahe sa Dios. But ipasabot kanunay dapat na minaw kas mensahe sa Ginoo. Hinumdumi, duha ka klaseng pulong ang pwedeng moabot sa ato ang igdulungog. Pulong sa Dios, pulong sa dautan. Ang pulong sa dautan, puro negatibo, puro ragyuna, reklamo. Pero pulong sa Ginoo, puro kaayuhan, o puro ragyuna. Yes, Lord. Yes, Lord. Pero, pulong sa dautan, murag suito pa kay sa Ginoo. Kumusta naman imong pagkakristohanon? Imo bang gipakita nga wa ko'y mahimo, Lord, kung wala ka? Pero daghang mga tao, murag maswito pa ang Ginoo. Munang daghang mga sakop sa simbahan, murag swito pa kaayo kay ni pastor. Musta man mo? Makabugat. Di ba ka makabugat sa buluhaton ni pastor? Si Gina Kamahalan, tinuod yun na pastor. Kay ako sa una, maulaw yun ko. Mag-istorya atubangan. Pero karon nangayo ko giya sa balang espiritu. Pagpapuno kanunay. Ang buot po, ang si Gina Kamahalan, na maoy iyang mensahe. Pero mo na akong advice. Pilipos 4:8. Pilipos 4:8 para madunahan ka sa pagpanulti. Pilipos 4:8 ingon din 8, asam to 8. Pilipos 4:8. Okay. Ingon din sa katapusan, mga igsoon pun-a ang inyong una-una sa mga butang nga maayo angay daygon ug mga butang matuod ligdong matarong putik matahom ug langdon. Punon ang atong nauna. Unsa may makahatag? Unsa may mga maayong butang nga dapat muhari sa tong nauna? Walay lain pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios naghisgot nag mga butang. Mga butang nga way katapusan, mga butang nga gisaa ni Jesus. Ang pulong sa Dios naghisgot ta sa mga pamaagi sa Dios. Muna isaksak nato sa atong nauna. Unsay mga pamaagi? Magtuon kag Biblia, basa kag Bible, magpatudlo ka. Ang pangutana, mauba ni nahitabo sa imong pagkakristohanon sikad kaniadto? Balik-baliki kuno ang imong pagkapulong kristohanon kung mauba nay nahitabo sa imong kinabuhi. Kay kung tinuod nga maunay nahitabo sa imong kinabuhi, ingon ang Dios, muuswag ka. Niuswag ka. Dili kay kaniadto pipipi hangtod mamatay, pipipi lang gyapon ka. Unya, moingon dahin ka, gasagasa maning pagwali, pastor. Pagyod. Wala ra gyud ka maning kamot. Unsay giingon sa Biblia, paning kamuti. Ayaw kalimot. The word ayaw kalimot, nagdasig na nimo. Dapat imo na siyang tagaag gibugaton. Ayaw kalimot, Huswi 1:8, ayaw kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan tunan mo kini adlaw gabi Makatuon di kag tinapulan. Imo nang desisyonan. Resulta ana na kay ipanulti. Madunahan kas pagpanulti.
Mao nay tinuod nga Kristohanon. Mao nay tinuod nga ni usa kang Kristo. Adunahan sa tanang butang, adunahan sa pagpanulti. Dili kay pawalihon murag nagorasyon. Unya ingon pa gyud. Dili lang sa pagpanulti atong balikon to mga kaigsuonan. Adunahan sa pagpanulti og sa tanang kahibalo. Di magtuon kag Biblia. Kanus ama nimo ni karon kay nakadungog na kagwali, mo insist gyapon ka. Naapagyapon kay mga pamaagi, pangatarungan. Usaon niyo pagkasigurong Kristohanon ka. Kung nakadungog ka nga mauni pamaagi, mauni dapat makitaan sa imong kaugalingon dawata. Lord, wala lagi ko ana. Para tabangan ka ni Lord. Saan pagtabang sa Ginoo nga pagkadungog nimo ani nga klaseng wali? Naa kay mga rason. Unya mura kag sikinsa. Hay may swito, ikaw og ang Biblia. Hay may sakto, ikaw og ang Biblia. Kanang ikaw alang nis mga taong kusog kay mo reklamo. Murag nagpakaswito. Kung gusto ka nga bulahan sa tanang butang, bulahan sa pagpanulti, bulahan sa tanang adunahan sa tanang kahibalo, adunahan di ay pagtuog Bible. Ang binsay may tungod kang Kristo, nakagamot na diha kang kaninyo. The word nakagamot, ready na sa pagpangumunga. Kay ang kahoy nga way gamot, di yun na mamunga. Ang ilhanan sa tao nga nagpamunga, gitipigan niya ang pulong ni Lord. Unsa may kasagaran nga gitipigan sa tao, di ba kanang dautan nga mga pulong? Dali kayong malimtan ang pulong ni Lord. Pero kung awayon, kana bitang makadungog pulong nga pati, dugay kaayong mawagtang. Ikaw ba nga, inana bakang klase nga pagkatao, nga moangkong kang Kristohanon, nga makadungog og sulti nga bati, dugay kaayong mawagtang? Loyan nimo. City, og tungod ni ini wala ako magkulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Wow. Ligunon, usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unya ikasaway. Tanawa? Ligunon. Nya kinsa man ang ligunon sa Dios? Katong tawo nga nagtuo lamang, dili andam sa pagbuhat. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo, atong Ginoo. Mga igsuon, sigurohon nato nga Kristohanon ta. This is my advice. Sigurohon nato nga kita Kristohanon. Sigurohon nato nga kita tinun-an. Aron tinuod tang tinun-an, did-an nato atong kaugalingon. Aron tinuod tang tinun-an, kinahanglan ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus. Kung muingon kang Kristohanon niya, naglibin-libin ka, may pikat nimo. Tinuod na ay. Magsulti ra tag tinuod. Kristohanon ka, puyo-puyo, naglibin-libin lang ka, nangabit lang ka. Wagi kay ayo. Nagkaistoryanay ko sa usa ka pastor. Giingnan iyang mama. Mader, iampo ko nga maanolmis akong asawa kay magminyo ko pag-usab. Imagine na pastor ha. Kung naay nana nga kinabuhi sa pagkatong wala pagani diha sa pastor. Wala maninguha. Mao na nga giklarohon ra gyud nato ha. Klarohon ra gyud nato ng langit. Dili sayon ang ganghaan agianan sa langit. Dili na siya pwede makuha sa pagtuo lamang. Mga kaigsuonan, buhata kung nakay pagtuos Ginoo. Trabahoa. Liho ka. Ang giingon sa Biblia, liho ka, buhata, kung tinuod kang naaniya. Ibutang nis imong nauna, dili sayon
ang pagsulod ug langit. Ang Biblia nagsulti, kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang mga makasala. Pero hinumdumi, kanang mga taong makasala, na po na ipagtuo. Na magani pagtuo ng kanang mga makasala. Sa unsa pa, unsay imuhang proyba Pastor Gideon nga na sila pagtuo? Na magani istorya, anang mga tulisan. Na itulisan nga, manulis. Unya dugay man kayo ang ilahang tulisonon, ni ampo pa. Amahan, wala raon tay dautan nga mahitabo atong among tulisonon. Minaw sa tag-awit mga kaigsuonan. Klaro ra gyud nga istorya mga kaigsuonan. Ang langit dili sayon. Kinahanglan tang dunay dalangpanan. Ug wala tay laing dalangpanan kundi ang Dios lamang. Tinuod nga pagkaistorya mga kaigsuonan, dili lang kay ako nga klase nga nagwali mga kaigsuonan. Gusto kong maminaw mga wali. Maubitaw nang ako mga estudyante, ako mga classmate. Butang nako akong mga classmate. Sunod na mong klase sa Merkulis naman kay Huwebes, Bernes na naman ko sa Negros. Nangandoy ko nga maminaw wali gi kanila. Kay instrumento ko nga naghatod sa pamaagi sa Ginoo aron sila makakaton sa akong mga nakatunan. O kanang mga bag-ong nagkaton sa diha nga ilang itugyan o isurinder ang ilang kaugalingon, manulti ang balang espiritu. Sila mo'y gamiton. Excited kay ko nga muwali sila sa mong klase. Humananin dalang panan, muawit ko sa dito sa cross, doon na to'y ga-request kaganina. Dito sa cross. Mayang gabi ni Christopher Rondin, salamat sa klaro nga mensahe. Salamat ni Lord. Si Arnel Gar, Ingo, Bukong, salamat pastor sa mga mensahe. Mayong gabi ni Pastor Garces, mayong gabi alang sa tanang mga listeners sa Shine FM. Ilabi na sa Shine FM Kansumandig. Pwede ra gyud kaayo kung naamoy wifi, pwede ra gyud kaayo mosunod mo sa ako ang atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. I-search lang sa inyong FB, Facebook account. I-search lang dito ang pulong mo kinabuhi ko. Ang inyong madunggan, inyo na gyung makitaan. So yung kalimot ha mga kaigsuonan, unsay dapat atong i-apply ug buhaton aron ang mga pulong nga atong nadunggan mao'y atong makitaan sa atong pagpangalagad sa amahan. Sunod nga atong hisgutan pagkabahin-bahin diha sa simbahan ug si Kristo ang gahom ug kaalam sa Dios. Wow. Nindot kayo tun-an ang unang Korinto. Dili lang kay ang unang Korinto, tanan nga mga Biblia at tanang libro sa Biblia. Si Jocelyn Inosilas tinuod yun na pastor. Muuswag yun ta kay sa una balig lisura jud ang among pagpuyo, among balay sa una katumbahon ug wala jud gani may kurente sukad nga makamauko sa pagampo na uswag. Wow. Ana. Kumusta naman na uswag ta? Si Claire Shien, mahayong gabi ni Wilda Crospiro. Thank you, Pastor, for sharing.
Matod pa diri ni Kilisti Pargan. Tinuod jud pastor, ang tinuod nga Kristohan mo uswag jud. Wow. Pastor, layo na di-ay mo gikan ni Clarcin. Okay, si Clarcin. Ang layo na. Si Nars Boyan, salamat Pastor Gideon sa imong kinabuhi nga nagtudlo, nagdasig kanamong tanan. Ang Dios maudjud ang nagpanalangin basta musunod na lang jud ta sa iyahang mga pulong. Mayong gabi. Lucas 11:28 unsay giingon ni Jesus, bulahan kamo nga namati og mituman. Oras sa itong programa mga kaigsuonan, alas 9:47. May pagpaminaw sa mga Dinoyo family, Tamayo family, De Villiers family, nila Brad Ramon, ni Sister Ilby, Gaul Joel, Daikura, si Papa Binbin, Mama Binbin, murag hagok-hagok na. Bitaw ragat, murag nagminaw ba sila. Og sa tanaw to mga kaigsuonan, si Brother Moses Cardinte og si Brother Pedro Arsola. Good evening sa tanan. Si Flora P. Manlod, anggot. Salamat Pastor sa pagtudlo kanunay. I hope ang mga pulong, mga pamaagi sa Dios nga inyong nakatunan atong ma-apply aron kita muuswag og mahimong bulahan sa atubangan sa Dios nga atong gialagaran. Awit makalangit dito sa cross. Kani mo lamang, kami mo simba. Kani mo lamang, kami mga laga. Ka ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kani mo lamang, kami mo simba. Kani mo lamang, kami mga laga. Ka ikaw ang gipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Ang mga katawhan, relihiyon ang pinagpatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon.
Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kaluwasan nga naangkon ko. Awit makalangit, langit ang pilia, ako ni tagaan og pagtagad diri lang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Unusay mga buta na imong iampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki. Bisan unsa akadato tanan imo rang biyaan, yutag balay og salapi, kini awayan lang. Unsay mga utang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki. Bisan unsa kakadato tanan imo lang biyaan, yutag balay og salapi, kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka, nga ang kabuhat mo duha ka dapit iandam ya, langit ug impierno. Pabilion ka niya ug ang binuhatan mo mao'y saksi kung asa ka. Samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian. Samtang buhi ka pa, langit siguruhan. Samtang adlawan pa, makapili pa kita. Biblia basaha, mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo, imtihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi
Magadapit ti andam niya langit o imperno, papilion kaniya o ang binuhatan mo. Mahoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit maoy pilian, samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang nag-inusara, nag-relax-relax ang manaksa, may paibasag Biblia. Makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang na ibilin lang inigiyak mo. Ayaw kailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kaibadlong, kay dili kakaikya sa hukman at tadadon, sa hukman at tadadon, sa hukman at tadadon. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigiya mo. Ayaw kailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayago gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang na ibilin lang inigiya mo. Ayaw kailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. The power of love, the power of your love. Sa'yo'y lumalapit, baguhin ang puso ko't isip, mula sa biyaya mo, siyang aking nais. Gikan ni Ruel Bordin, sa sige na mo og paminaw nimo pastor, gaan ang kinabuhi murag walay problema. Wow. Naatanan kong magsigi ta og paminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga naa ka pastor, nga nagwali og ang mga kanta pod kalami gyud paminaw. Himaya sa Ginoo naminaw mi og sa akong bana. Gikan ni Raquel Borden. Ang Dios magpanalangin kaninyo, dili mo biya ni mulayo ang panalangin, din ang kalinaw kalipay og ang pagkigdait maghari sa inyohang panimalay. Oras ato nga programa alas 10 na untop sa kagabhion. Manalimilit nako, apan sa dili pa ko manamilit mo ato sa tas mga pag-ampo magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong among nadunggan, mga mensahe nga among karong nakatunan ug nasayran. Thank you so much Lord. Ikaw ang Dios. Padayon nagpanalangin ka namo sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong mao tinuod nga panalangin. Nagikinahanglan namo maangkog mabator na masabtan og maikinabuhi sa pagpuyo namo sa kalibutan. Kay pinaagi niini kami may kasiguruhan sa imong mga saad nga kami imong panalanginan. Bless Ginoo matag usa
katong mga nangatulog o katong magtrabaho paday mag-uban. Kung sila itugyan isali kanimo. Amahan, panalipdig panalangini kaming tanan. In Jesus name, amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon, manamilit na usab sa atong programa uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Kung doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga prayer request, pwede ragyon ninyong pwede ragyon ko ninyong i-message. I-message lang ko sa ako ang account Gideon Candelario o text akong number 0932638434. Good night and God bless. Magahalay, mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo